Kasagaran gyud nato madunggan ang pangutana. Sana pa gyud na ang pagpanugal. Pero sa dili pa nato natubagon, maayo siguro nga pangutan-on nato usa-usa. Unsa di ay ang pasabot anang sugal o pagpanugal. Para sa uban, ang sugal kay lingaw-lingaw ra. Na mayroon puno nga kantidad o wala makadaot. Ang uban mo ingon pagani nga kung swertehon, maayo kay makadaot na. Kung mapildi, okay ra pod kay dula raman. Mao nay pananaw sa daghan. Pero unsa may giingon sa Biblia bahin niini? Bisan wala man gidetalye ang pulo nga sugal, atong makita nga pinaagi sa mga prinsipyo sa kasulatan, klaro nga dili kini ang giuyunan ni Jacoba. Adunay 5 ka punto gikan sa prinsipyo sa Biblia nga makatabang nato nga masabtan kung sala ba gyud ang pagpanugal. Dili sa unang prinsipyo, kako ubod pa sa kwarta. Ang sugal kasagaran nga natubo gikan sa kahakog. O gingon diri sa 1 Corinto 6:9, ang mga sugaron naglaom nga makakurta pinaagis kabilihan sa uban. Pero ang Biblia nagdili sa pagkaibog sa batunan sa uban. Kaya ang prinsipyo sa 1 Corinto 6:9 nag-ingon nga ang mga hakog dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Ikadawang punto gikan sa prinsipyo sa Biblia. Dili sa 1 Timoteo 6:9 atong basahon. Apan katong determinadong madato mga hulog sa tentasyon ug sa lit-an ug sa daghang binuang nga makadaot sa tinuha nga moresulta sa ilang ikadaot ug kalaglag. Jeez, kaya ang gugma sa kwarta mo ay gamot sa tanang klase sa makadaot nga butang. Ug sa pagpaningkamot nga tagbawon kini nga gugma, ang uban mibiya sa pagtuo ug nag-antos sa daghang kasakitan. Busa, ang pagpanugal bisan kinang may kantidad, makabuto sa makadaot nga gugma sa kwarta. Giingon nga ang gugma sa kwarta ug ang pagpaningkamot nga modato sa paspas nga paagi, kasagaran mo pahinabo ug kadaot sa tao. Mao gyud ni ang peligro sa sugal. Magsugod sa gagmay pero malungos na unya sa dako nga kadaot. Punto 3. Sa Isaias 65:11 nag-ingon, apan lakip mo ni atong mga nitalikod kang Yehova. Ni atong nakalimot sa akong balaang bukid. Ni atong nag-andam sa lamisa alang sa Dios sa swerte. O ni atong nagpuno sa mga kupa ug sinambugang bino alang sa Dios sa kapalaran. Mao kini ang swerte ug sa pagtutuo. Kasagaran ang mga tao nga nagpanugal nagtuo sa swerte. Mingon gani sila nga kung sortohan ko karon, madaog gyud ko. Ang uban gani magdala pa og lucky charm. Pero unsa man giingon sa Isaiah 65:11, ang pagsalig sa swerte giisip kay idolatria o pagsimba sa lain nga Dios. Sumpag gyud kini sa tinuod nga pagsalig sa atong Dios nga Jehova. Sa punto 4. Ikaduhang Tesalonica 3:10. Itong basahon. Gani, diyan nagbubanta, isugo mo na mo. Kung naay dili gusto mong magtrabaho, ayaw siya pakana. Mao ni ang limpyo nga paagi sa pagpanginabuhi. Unsa may ipakita sa Biblia nga gusto nga paagi sa pagpanginabuhi? Sa Efeso 4:28 giingon na ang tao nga magpaningkamot sa trabaho aron makahatag ug makatabang. O sa 2 Tesalonica 3:12, klaro nga giingon nga ang tao nga dili gusto magtrabaho, dili unta makaon. Mao na mas makalipay gyud kung makaunta sa bunga sa atong kaugalingong haguan. Dili tungod kay kapilyan uban sa sugal. Kana nga nagpakita nga walay gugma kung ina natong pahaton.
So trabaho gyud ta nga tinuod og limpyo nga paagi. Dili ta sa last nga punto. Atong basahon ng teksto, Galacia 5:26. Dili ta magpa-importante sa paghilingon na maghatag og kompetisyon o magsinahay. Mao ni ang kompetansya o garbo. O di na to kalimtan nga ang sugal, kasagaran nag-uhag og kompetensya o garbo. Pero giingon dire sa Galacia 5:26 na ang sugal nagpalayo sa pagpanagbuyon o magpasiga sa paghambo nga ako nakadaog, kamo napindi. So, balik na sa pangutana. Sala ba ang pagpanugal? Oo, klaro nga, ang tubag, mo'y uot. Kay kini nagdala sa kahapon, idolatriya, o dili matarong nga pag-agi sa pagpanginabuhi. Kung sundo nato ang tabad sa Biblia, malikayan nato ang mga peligro sa kapilihan, o masiguro nato nga malipay si Jehovah sa atong kinabuhi. Kaya yun ang tinuod nga kadaugan.